Hi guys! Welcome back again sa mga channel. Masong adlaw ninyong tanan. Kami na pud ni manghuha mig kuan kanang nay magama mig silhig. Wala may silhig na ut-ut na sig panilhig. Grabe nis udit tarang daghanang sagbet gida. Oh, manghuha mig kanang naay paluwa kay mong baguson. Ha? Ang kuros udit, beautiful kung siya. Beautiful udit. Di ba kamo? Oh, okay. Manghuha mi dari di mong baguson. Ay. Pauklan na ko. Oh, bi. Ano yung hayama? Ya kamreha sa niya. Uy, pato ka. Pin kilo pa kamari. Kila mo kuman. Barang laksian kay mga terus bahay na makuanan. Mga Garira. terus bahay na to baguson. Manguha ra may dari amarang baguson terus bahay. Mata na dyan silian ng dalikat rami. Tamat na ka diha. Ito yung sundang. Ito yung sundang. Lubi. Leong mo eh. Pidpid mo, pidpid. Pagkog lubi. Pidpid ka mo. Gay. Mapidpid mo mo. Ha? Pidpid. Bakit baby? Pidpid ka mo. Ganay na, binid ko. Batang lubi. Mara na dagus bahay ni nga mong inuan kay ato rami magbagos. Mara sapsapan dari. Sapsapan dari. Rabi, ito ni ito gazu dari dili. Karang akin kay aron di mga kuan. Asa pala biig nagbe. Dada. Dada. Asa nagbe ba? Katang himo ng silhig. Dari rami nanguha kay deu oras kalsada. Deu oras bahay. Na tag-as pud ba? Na tag-as si dalam isa himong silhig kay kahagad ang silhig mura na gid dangaw na laman siguro to ya. Minta pa na imo kay taas pa gahog mura na gid. Katubang pagkuan nga grabe daghan nagsagbot jara gid uy. Puro taga kanan diha. Tara may nanguhag mo una mong silhig kay deu ra man. Ya. Unsa? Dili Shopee mo tunot. Oh, ginawa ko ni Kinkin. Para magtundang. Ni motor. Laga na. Tapos na ako sa akin. Butang dalakin ni tipon para matotong sako. Ano ba? Kanida ni ma? Wala na iito na. Tapos na ako. Oy! Hindi ko kumato ko. Hindi, ito ko. Ito yun. Ay, tumatapang ko na yun, ha? Kuya, ito kong Kinkin niya. Kami kay guwang na. Guwang na rin siya. Sorry da. Laga na. Laga na yan oh. Ipitan. Ken, ang mana ka diha? Cancel ya. Dari pada ini pamor. Ya. Mana ya? Agay! Lagi na di.
Ito na patas lain manguha ta. Mari na. Ha? Ganda. Taguro ta na to kay. Tungtong ko talo bita. Ta, iya. Pansin tanakin. Dadalikin. Ato ta tuunahan. Amaring dugangan ring among kuan binao among lagi langkay kay gamay pa man, gamay ra man dari. Magdugangan. Ta, dali bi. Kinot. Karon di maglutay-lutay. Tanay ya. Ngo mi dari sa unahan. Sakit ang paa. Kadto kay dabong pamampud to ah. Sakit ang legs. Sakit ang legs. Imong legs nga arang nang rugto ma. Samad ka dana ang binakin bi. Asa man ta dapit manguha? Dadto. Kadto ra. Murang kuan. Asa ba tarapit? To ah. Katong dadto. Dari. Asa? Dana. Wala naman dana, nangalaja naman. Dadto ra to ah, dadto ra kay buhi pa. Man, lamig daw ang barko. Sa barko imong buto ha may lami ka mga barko. Kanay mo nang baruto. Dali na, bi. Dali na ba? Pagdada tong sako ya. Dasa sa tong sako ka. Dali na. Hinay kain ka magbeng ka. Mura jagag tabili rumuti pilit danang kuan. Kala ko na una na. Uno. Di na babanggi bi. Lupok na sunahan. Na sige, bahala ka niyang kagwang nga ka. Atras. Dara ko agi. Ni una na skinkin. Manguha na ko ng saglangkay. Aduham day ni gatapad. Pastila, nagdate ag lubig ka. Hagbeng. Dara ko agi. Kantag mo, gandang dilag ma. Ha? Kantag na gandang Nagsabot-bot ni sila. Kay parihaman sila gitumbahan ha. gandang dilag. Subay-subay ag mga kagwang dari. Nihan. Sa? Ang takantara ko maganda. Gandang dilag di ay. Baka magtip-tip ko, giuhang ko. Ang kabating adyo na kinabugad na nas init uy. Kanang mga langkay ratang pang. Hani pa nang ujug-ujug mampud uy. Paghinay ya. Di mahadlik ko. Sige na, dali na kay mga na ta ka magbagos patas bahay. Sabi ka dyan guys, lami araba ang tagtubo sumay kay green-green. Kaso laman ang mga lubi nanggi hinapay ng mga lubi. Sige, dali kuha ag lubi. Huwag ka nang naikuha na. Mangkuhaan guys di ah. Mga lubi maning uyong, na tumba. Magpanguhaan di ah. Ang tigumon kaya mong lugiin, mazo na naman makapalit ni dari ginamos. No, dali bi ka na habi. Yeah. Sama tuguang to di. Kana una. Kana. Pahinay. Kuha naghang agtang ng baroy na bangga ganina sa portahan. Pastila ning katasan nata makabangga-bangga atas portahan. Paita, libat na mga mata kanina sa katas. Yan. Bangga nag-agtang. Kita uy. Pastilan. Katas puning natay daghang buhatan kalata. Sige na. Ning gumiglubi guys di kay amang kuprason. Madyo na laman maka palit mi darig sudan. Parang iya, di ba na biraha sa una ng paluwa. Muha man mig mga langka o mga bagusuno nang wa pamira lubi kay amo pang kuprason. Madyo ning utag mo kay kada ura. Fokus dari. Wala tag nang muteng ba? Hani man ya butang ni? Butang kayo. Butang pa ni? Pras. Imna na ha. Pras ni? Di man makupras good. Ha? Makupras. Hindi. Ay, kabadyo ka. Di na makupras, mainam rana. Pras pa man eh. Nang nanguhag lang kayo na unsa na ni. Nanguhag. Bubi naman. Makupras mo niya. Ano guys? Ano? Kuha na may glubi. Mangkuprasay. Doon na may pangpalit to ginamos. Ano na? Uga.
Kaya atin luk-luk maghinarag dari. Na, tangkas ang kagwang. Saan ba niya? Ikaw ba ka? Pastilan. Tubag kamor. Hoy, Ken, dali na. Mura mo siguro. Mura to. Hindi Ano ya? Mura ko no. Mura. Na guys. Nakuha na may pila ka buok. Lugi na mi. Nagbu man dari agkuan. Kanang na isang nagbuag kanang na ay nganda na langkay. Tara manguha dato sagas. Lamig nagbu dali ra maut-ut. Sundang sa mama. Nay nabi. Sundang sa mama. Kin adung dagan-dagan kinta dadang lubi na. Sundang sa. Ngano man asa man day ka? Tib-tib ko. Tib-tib. Ako. Ya, di kuha ang basal. Basal. Sige na dali na. Nahaman mo? Nibtib pa man mga kagwang. Lahadlok na raban at tibtibon kay gikanas gilanggawan na. Langgawan na. Langgawan ba? Kagwang tempa. Bisid mo ko dari kat-kat. Agianan na rin kagwang. Uy. Isus. Marusin. Dadari ya. Di na, mga nataglangkay. O di am dari di ah. Tiwas mi day panguhag bagusunon. Langkay. Anhin na naman may pagawas ang kapangat na mong udit. Ikaw udita ka. Tamulit kang dako. May ka bukbukon. Kagwang kang udita ka. Masuka. Uwagan kang udita ka. Narang kang dako. Ikaw udita ka. Anong gigabag amang atap. Kanawa ron. Mga basa na nun ming kagwang ka. Gusto kang udita ka. Hindi ka pagkan. Ikaw udita ka, lami ka tekun. Tekun ka na po. Guys, udit good buksingan din. Nataw pala ganis udit na good buksingan hanim ni. Yan dali na. Kanina lang may pahamangta na bagdo. Tulak ang udita ka. Inong gubag amang kabagan. Inaran kang daki. Nataw pa ka. Buksingan na ka. Marang kang udita ka. Isog kang udita ka yung gubag among bahay. Among atop. Kagwang kang dako. Ano ba ni? Pwede pa ba ni? Hindi nga maglutay-lutay pa dami itong silhig. Hindi pala ito. Ano ni? Dali na mo, hoy! Sus, marasot tabangan. Guys, daghan na rin among kuan. Pagsunon. Hoy, sus, gilo ko. Hala, marasot na taga. Nagbang. Stilan guys, magamang nakuhang kuan. Langkay. Na. Ng silhig, putot. Luoy. Na, nagbu. Asarag sako! Kinken! Binalis bukid magsininggitay. Magsininggitay. Padari magtawag. Ken! Naghanagad po si Jan ha. Grabe yung kurot na nagsagbot ni ulit. Sinilhig. Kinken! Lambor magbayot ko naman pakita. Dudaghan na rin mong kuhang langkay guys. Di ang amang bagusunon. Ito apabadad to mga pitin. Pagdali diha. Lugajag kalambor. Uy. Mami sa mong kunot. Maming kahay. Dali na. Sakto na siguro ni. Nagbu laman. Bahalag nagbu. Basta kay guwang. Oh, mas king na silhig. Nabaw na. Upos na kamang silig. Pakitaan mo naman sa mga silig. Mura na gito din tawag mga. Tulo na siguro to kadangaw. Mama! Bis taas-taas pa to. Ano na pag das makasagbat na udit to. Ano impas. Bili. Nagad na to dari. Dali ka niya panadjin. Ipanood kay mga Guys, ang katong naibay bitang na bilin to ah. Awa man ay nabilin na. Nasinaw man na. Butang-butangan na naman ang kamalig. Tukuran nila kamalig gamay. Ma! Gihapa naman dari mga ubang bahay.
bangkag di ay. Mga lubi nang gihapa na, wa na. Naghanay pa sinsuhon, galing kay mahal na mo May pud. kuya ma. Ha? Nga maglugi, maglugi man mi. Basta rin di. Naghana ni. Siguro kun ana man nata dito sa Taga. dito sa kalsada. Gini pa. Bitigom na pa ni mo dito sa kalsada be. Boy. Gini ka. Hoy, dali na mo, manguli na ta. Saan na ni mga bataan eh? Ken, dali na Ken, manguli na ta Ken. Be. Tana. Magbagos pa ta, manzo na laman na natay silhig ugma. Unok mag silhig kay ano. Yes. Dala ko magbagos guys kay dali ray labog ag sagbot. Mga plastar ba? Kinit. Plastar na rin maglabog. Happy na nun kita mga samad. Hoy, dali na mo! Ihari yung nagbo man din yung nakuha gam. Sila. Medyo na raman eh. Kadagpo sa mga silhiga dyan. Grabe na dyan. Pusdan pa. Kaputdan pa dyan. Pusdan pa din. Wanya. Sila. Ini disakay na silhig. Kini tarangan kuan kay mo gyapon makilis kay grabe sagbot. Dali anak. Upos agang silhig oy. Yan guys. Kana pang dungag-dungag og ligon. Okay. Nampastila na banggi pagkaguwang. Bis gamay pa na banggi pa. Pwede. Ito naman yung patong kitsa ba to, yuyo? Guys, mana ni kamang nabagos des nangagi, diya. Tulo ka buggas amang nagama, amang nabagos. Kare pangtaas, kare mo pangtaas, diya. Karing duha mo pangjuta. Na, grabe na gazang nabuag amang silhig des nangagi. Duha na naman sila to kadangaw karon diya na koy tulog ka silhig. Amo ni gitabangan namang tulog bagos. Daghan na mig silhig diya. Grabe ma kurot gihapon ni. Yan dag kazo, daghan kay tagas, namili man pud mig tagas. So guys, mora ni among video karong adlaw guys. Adto ninyo kalimti pag-like, subscribe among channel. Bye. Salamat sa inyong pagtan-aw kanuna. Murching agnaw kanina mug maylo. Bye guys.